Ang kahulugan sa imong damgo sumala ni Inko Talino. Pinaagi sa mga damgo, ang mga katutubo makaangkon og kadetalyadong tamdanan sa panglihok-lihok o linangkob nga mga pamaagi o pahiluna sa pag-ampo. Mga tamdanan sa mga moralidad sa kinabuhi ug mga balaod nga nagtugot ug nagsugo nga naghukom tali sa katarong ug kasaypanan. Pinaagi sa damgo, ang mga ginikanan ni Hesukristo gibauran sa bangis nga kasuguan ni Herodes ug miikyas uban ang balaang bata padulong sa Ehipto. Ang pagdamgo nga ikaw nakakita o nasubay og usa ka konkreto nga dalan, nagkahulugan nga ikaw makahimo og mga makalipay nga mga paglakbay. Diin gikan niini ikaw makahupot og daghang mga kaayuhan. Sumala ni Inko Talino unsaon nga modangat ang maong mga biyahe, pagsakop og mga pundok nga adunay hataas ug matarong nga katuyuan. Sigurua nga ang mga tumong sa imong biyahe makaabot ra. Ug mga damgo, kung ikaw makakita og lansa, pwede nga imong damgoy ipadala aron atong mahubad sa cell number 0918-516-4125 o pag-comment ani nga video. Daghang salamat ug maayong gabi kaninyong tanan.